ka dire. Ganiha pa kang buntag wala sa balay ba. Ganiha pa kang buntag isugo na ra ka dire ko ba na babae dire. Ikaw po day ha. Kabalo na kang may asawa ng batlaki day magpatol-patol pa ka. Jo. Wala kita sa kumpana Jo. Ganiha ra mo kitong buntag nawala Jo hangtod karon Jo wa pa na uli ba. Wa ka nakatagbo dito sa dalan. Yadto man natog baryo. Isapot na gid ko ba kay ganiha pa tong buntag isugo ko to. Wa pa na uli hangtod karon. Untog karon? Kinsa may di managot na ng naghapon na lang upa ka uli. Kita na ko to ganiya ingon siya. Nagunsa man siya sa baryo daw. Maturog baryo. Nagunsa man siya dito. Ambot ako kabalo. Sa may kaban niya. Sira isa. Sure ba? Sira siya gani nya. Ako kabalo. Magunsa to dito. Nga mo pa man ka uli hangtod karon. Maganiram dito ko gisugo. Kapasa na lang to dito. Ay pagkapasa na lang ako guro eh. Pasa na ako Jo. Pasa na lang. Pasa na ako ha. Sige Jo. Magapit ng tagpuan diri kay temporary raman. Pagka ikabayad yun na mga. Sa. Basta ha. Ingon day ka nga okay ra sa imong nato asawa. Kira kayo. Makuan magkukan yung sa niyo ka nang purag maluoy ko nimo ba kay pure dalaga ka ba niya ipakal ka sa ko ano tanaw na to murag bay na maayo no pero sa unta man gusto man pud kita munang sala lagi ta ani itong trabaho ba sala man gid ni pero di man tika kayang biyaan yun okay ra sa imo bisan na ko yung asawa Okay ra pero imong asawa akong problema. ano man Kasi pag makabalo siya, ang saan ta niya? dili ako ray bahala na babae ra ko na mapugnan ta ko na once nga unsa ang kaniya wala gina dili lagi na ang ato lang yung batang ko mag-anting gid ka wala man ka kay uya bro Wala. maayo Saan ako rin tawahan na diri o? Bago pa man nagkasala siyang asawa ni, nagbuhat akong dautan. Ako ba malaan ka namakta ka diri? Hey Jim. Wala kitang kumbana Jim. ay sagot Saman. Kung ba na nakita na ko to na agian ako dito sa may dapin sa pa. Ay kakita babae, nagtapad sila. Tarong Jim ba? Lagi tinuod lagi. Asa man ron? Kumanan ti karon. Balik ko be. Tara, balik ko be. Dali Jim. Balik ko Jim. Man Jim, dali Jim, tuloy ko. Asawa o. Di na ko maato dito, basta madamay pa ko sa inyong away. Mo largo ra ko dito. Ikaw rin bahala na to rin mga asawa o. Klaro man kayo na o. Pwede nitong kahanan ni ron. Tanawa. nang boss hindi ka mo gunit sa imong kamot first time gid ako ni makagunit og kamot sa akong iyag ba pero dili gid ko deserve sa imong unta ba kay inyo magug ko pero sige lang dawat mo ko nimo kanang gusto ka magka-baby ta Murag sa karon, dili lang sa guro. okay ra pud kay isud pa pud kayo eh basta like magbulag kami akong asawa di makabuylo na ta eh asa may mula ka taron walay tao sa among payag pero basig makita ang tao sana pud ilang huna-hunaon diri lang sa tao pera Okay ra, dili lang. kan magugla mo Okay ra man din niya kay hapsay kung ano lay tao. Iwas ta sa issue. kay muna atong kuan kita katakpan Wow. Wow. Nakarare ka dire. Ganiha pa kang buntag wala sa balay ba. Ganiha pa kang buntag isugo na ra ka dire ko ba na babae dire. Ikaw po day ha. Kabalo na kang may asawa ng batlaki day magpatol-patol pa ka. Ikaw pugong ng trabaho nimo? Kabalo man kang nay asawa? ay sa pasaga na nimo baba ba Saga day ko wala mi gihimo diri ba Gihimo ay ko kuan ha ay ko gara-garay ha. sige yan Ganiha po ta pagka isugo ba? o gani no giapas na ko siya diri kay na daw sa iyahang kwarta How ni mo mangdinay mo? How di ka no? giapas gid na ko diri kay na daw yang kwarta Gapas? Gunit ang kamot, gapas? sino gunit-gunit og kamot Ko kagita. Kunto ka? gunit og kamot Kamot nga ka nakadukan sa kuha? sino kitog ana po Dinay-dinay pa ka? mutuo yung ka mo na nakasiplat mo kay ug unsa ipaabot sa imong istorya di mao mutuo dayon ka Ako mismo nakakita sa imuha. oh ebidensya nagkuan diri be nag unsa mi diri Bagburat ka kita nagunguni kasi ang kamot. Unsa na? Isuko man ta kita. Responsibilidad nimo nga muuli ka. Ang turapo na lang upa ka kauli. Kay nagbiga-biga day ka dire. unsa nagbiga-biga ay pasagad og kuan ba Day ka dire. Kabalo kang may bana, Dalaga man ka day, pili man ka makakita ulit tao. Ano ako bana magidi mong kanon? pagbuyo ba wala mi gibuhat ba wala siya sala Ang sala. Ano pa nang laban-labanan? Dalaga man na, dapat. Sus nimo.
Dalaga, imong patubaturan, kabalok ng anak asawa, kabalok ng anak asawa, ha? Wala kay Ha? nagihimo dire. Pwede mo naman sa nani mo. Di apas kay nako Kung dire. sa mo, naglingkod-lingkod. Oh, naglingkod oh. Di apas nako dire. Hindi ko dalaga kas-gakas, kunit-kunit ka mo. Usa gakos. Wala gibuhat. Ngadto ko dito kaniya kay dadaw ditong kwarta. Pag ingon sa iyahang kuan kinsa tong ingon sa imong ganiyo babe. Ay, Ah. Babe, ha? Babe. Kunit dito, day. Babe, oh, karon nasipyat na ka. sa nasipyat. Nasipyat na ka. Baby ang pangalan ba? Kukuhan ka na, baby? Baby ang Baby? Babe? baby ang pangalan. Manay, babe? Manay, Baby Manay, ang pangalan. Babe? Oh, laban-laban ka? Nagpailangan mo namin yung mga binuhatan ba? Itakong ka mong duwaron. Mga trabaho ninyo mo mga ayo. Baby ang Ninyo pangalan lang anak ka? ba? Babe ang pangalan anak ba? Babe? Sure, babe, lagi ako nasipyat na ka ba? Nasipyat na ka ba? Maglaban-laban makaday. Patol, di ka minyo. Kabalo naman ang takong minyo ka. Dapat ikaw na mismo bubuhat. Ayaw siya. Konsep ko. Hindi, ipasakit eh. Mo nang bana? Nakikarapatan na na. Impang mo pauli ka sa inyo ha. Ay, nabutin ko mga away. Ilang din mo mga guilty mo ha. Kawa grabe. Magulit-gulit pa kayo ulit. Ito day. Galit yan baklay ba? Ayan, makita. Galit. Balik ko ha. Balik ko ha.